Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Karong adlaw gisaulog sa atong simbahan ang pista ni San Bonifacio, obispo ug martir. Natawo ni siya dito sa England mga 673 AD. Niya nahimo siyang obispo ug nagsangyaw dito sa Germany. O pagka 754 AD, mga 81 years old siya, samtang nagwali siya, gipatay siya sa usa ka pagan. Nya daghan kay siya nahimo nga mga kaayuhan sa pagpalambo sa simbahan sa Germany o sa uban pang mga lugar sa atong kalibutan, diin nahimong influential ang iyang mga wali ug ang iyang mga kinabuhi. Uban kaniya atong iampo nga ang kalibutan dili unta mahadlok nga mopuyo sa kinabuhi nga gitudlo sa Ginoo kanato bisan pa man og adunay hulga sa kamatayon. Atos ang iampo ang ato mga benefactors at donors, sila nga nagsigig palit aning ato mga slots nga hatagan unta sa tinuod nga kalig-on sa pagtuo o sa mga grasya nga ilang gikinahanglan sa matag adlaw. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, o Ginoo, si San Bonifacio nga martir, mga maunta alang kanamo aron ang pagtuo nga iyang gitudlo sa bakba o iyang gitiman-an sa dugo among mahuptan nga malig-on pinaagi sa among mga buhat. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Gikan ni Pablo, apostol ni Kristo Jesus, tungod sa pagbuot sa Dios o gipadala aron magsangyaw sa gisaad nga kinabuhi nga atong nabatunan pinaagi sa pagkahiusa nato kang Kristo Jesus. Alang kang Timoteo, ang pinangga kong anak, ang Dios nga Amahan ug si Kristo Jesus nga atong Ginoo maghatag unta kanimo grasya, kaluoy ug kalinaw. Nagpasalamat ako sa Dios nga akong gialagaran sa malinis nga konsensya sama sa pag-alagad sa akong mga katigulangan. Adlaw ug gabii nagpasalamat ako kaniya diha sa akong mga pag-ampo sa akong paghandom kanimo. Tungod niini, pahinumduman ko ikaw sa paggamit sa gasa nga gihatag sa Dios kanimo, sa dihang gipandungan ko ikaw sa akong mga kamot. Kay ang espiritu nga gihatag sa Dios kanato, dili espiritu sa katalaw, kundili espiritu sa gahom ug gugma ug pagpugong sa kaugalingon. Busa ayaw kaulaw sa pagsaksi sa atong Ginoo ug kanako nga iyang binilanggo. Hinunua,
pakigambit sa mga pag-antos tungod sa maayong balita, sumala sa kusog nga ihatag sa Dios kanimo. Giluwas kita niya o gipili aron maiyang katawhan, dili tungod sa atong nabuhat, kundili tungod sa iyang kaugalingong tuyo o grasya. Gihatag niya kanato kining maong grasya, diha kang Kristo Jesus, sa wala pa magsugod ang panahon, apan karon gipakita na kanato pinaagi sa pag-abot sa atong manluluwas nga si Kristo Jesus. Gibuntog niya ang gahom sa kamatayon ug pinaagi sa maayong balita, gipadayag niya ang kinabuhing walay katapusan. Gisugo ako sa Dios pagsangyaw sa maayong balita, ingon nga apostol ug magtutudlo, ug nagantos ako tungod niini. Apan wala ko kini ikaulaw kay nakaila ako sa akong gisaligan, ug siguro ako nga sira ang makaamping sa iyang gipiyal kanako hangtod ni adtong adlawa. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Kanimo o Ginoo, akong gitanaw ang akong mga mata. Kanimo o Ginoo, akong gitanaw ang akong mga mata. Kanimo akong gitanaw ang akong mga mata. Kanimo nga nagalingkod sa trono diha sa langit. Ania, ingon nga ang mga mata sa mga sulugoon nga lalaki. Nagabantay sa mga kamot sa ilang mga agalon. Kanimo o Ginoo, akong gitanaw ang akong mga mata. Maingon nga ang mga mata sa sulugoon nga babayi. Nagabantay sa mga kamot sa iyang agalon nga babayi. Maingon usab nga ang atong mga mata nagatanaw sa Ginoo nga atong Dios. Hangtod nga maluoy siya kanato. Kanimo o Ginoo, akong gitanaw ang akong mga mata. Alleluia, alleluia, wikain mo, puo nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya may mga Saduseyo nga miduol kang Hesus. Mao kini sila ang mga nag-ingon nga dili mabanhaw ang mga patay. Magtutudlo miingon sila, gisulat ni Moises kining balaura, kung mamatay ang usa ka tawo,
og magbilin og asawa apan walay anak, ang iyang igsuon kinahanglan mga asawa sa byuda aron sila manganak alang sa namatay. May 7 ka managsuon nga lalaki, ang kamagulangan na minyo og namatay nga walay anak. Unya ang iyang manghod ng asawa sa byuda og siya usab namatay nga walay liwat. Mausab kini ang nahitabo sa ikatulo nga igsuon ingon man sa nahibilin nga mga igsuon. Silang 7 ka managsuon na minyo sa babae og nangamatay nga walay anak. Sa katapusan namatay ang babae. Karon sa adlaw nga banhaw na ang patay, kang kinsa man siyang asawa nga silang 7 nakapangasawa man kaniya. Sa Jesus mitubag, pagkasayop ninyo og nasayod ba kamo ngano? Kay wala kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Kay kung ang mga patay banhaw na, mahisama sila sa mga anghel sa langit og dili na magminyuay ang mga lalaki ug ang mga babae. Dugang paniini bahin sa mga patay nga banhaon, wala ba kamo makabasa sa basahon nga gisulat ni Moises mahitungod sa sampinit nga nagdilaab? Kay didto nahisulat nga miingon ang Dios kang Moises, ako mao ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Isaac, ug ang Dios ni Jacob. Sa ato pa, siya mao ang Dios sa mga buhi, dili sa mga patay. Busa nasayop kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Usaron sa mga init nga isyos sa atong katilingban sa dinhis Pilipinas, kining chatsa o kining divorce bill. Pulos gini sila paningkamot nga kuno munindot ang atong kinabuhi. Dili magpabilin nga kanang miserable ang atong kinabuhi. Tuo mo ana, dili. Kay kinahanglan kuno tag economic charter change, kay pait na kay tag kahimtang dinhis Pilipinas tungod sa atong konstitusyon nga nagbawal sa pag-usbong sa atong kaning mga businesses. Tinuod na niya kinahanglan sa kunota og divorce bill, kay daghang mga Pilipino ron, Pilipina, mga asawa na nagantos sa pait kayo nga kahimtang sa ilang pagpuyo. May nang tagaan sila og another chance to be happy. Sakto dili. Oy. Wa mo'y klaro. Kung ang ato ganing mata, itan-aw ra nato dinhis kalibutan, di nato itan-aw sa Ginoo, maura gid ni ang atong maabot ang pagluwas, ang paglipay sa atong lawas. Lawas na anytime pwedeng mamatay. Way siguro gani, wap amahuman ang process sa imong divorce, or wap gani kakatukod og negosyo, patay na ka. Di ba? Nya mo na itong gisigihan og paningkamot nga luwason. Wa say siguro kay inighuman sa nimog divorce, ighuman sa nimog negosyo, wa man magpasabot nga malipayo na ka. Wa man magpasabot nga malinaw na ta. Pangutan-an ang na nag-divorce, pulos bagid sila malipayon.
Why sus? Ay na lang kong ilara. Daghan kayong mangumpisal nako, nagdepresyon pa. Kaduha na naka-divorce. Takatulo na ganing uban. Ana. Nya wa man lagi malipay. Pagkadaghang negosyante nga karon dili nakatog kung kanusa sila ni dako ang ilang negosyo, karon na noon sila stress kaayo. May patong sa una nga di pa kayo dako ilang negosyo, igo-igo ra yung ma-manage ang perting haya-haya, katog pagsayo. Muna kining atong pamaagi dili ni siya assurance kung di nato i-appeal ang Ginoo. Ato lang utok mo itong hunahon way labot ang Ginoo, di gini siguro. Sige, lingi ay mong tupad ing na appeal bang Ginoo sa imo yung mga desisyon. Ing na ni appeal ang Ginoo. Kanang imong pagkiskis sa imong kilay, ni appeal ang Ginoo na. Kanang pagcolor sa imong buhok, kanang pag-inom ni mog pills, kanang imong pagpangabit, kanang imong pagpanglaki, pagpamabay, kanang imong pag same-sex union, apil bang Ginoo sa maong desisyon? Apil wa. Kanang imong pagsigig pangurakot diha sa gobyerno or dinhi sa simbahan aron lang ka makakwarta, apil bang Ginoo diha? Kanang imong pagnegosyo nga imong suod-suoron, bribean nimo ang mga opisyal sa gobyerno para makalusot ang imong illegal nga negosyo, apil bang Ginoo diha? Ha? O wa gani maapil, miserable ang atong kinabuhi. Dili lang ang atong kinabuhi, kitang nagbuhat ni ana, apil na sad ang mga taong maigo sa atong kabuang kining mga desisyon nga way labot ang Ginoo. Dayon tag-invoke anang word, separation of state and church. Tinuod ba gina nga separated ang state ug ang church? No. The church and the state should go hand in hand, should complement with each other. Daghang mahimo ang state nga mabuhat nga gikinahanglan usab sa church. Daghan sag mabuhat ang simbahan nga di mabuhat sa state pero gikinahanglan para sa peace, order, and development sa state. Mura ni silag bana og asawa ang state ug ang church. Dili makaingon ang bana, separated ko nimo kay bana ko, laki ko, lahi kog pamaagi. Di sad kaingon ang asawa, babae ko, lahi kog bodily constitution, lahi sa kog emosyon. Separated ta. No, they complement with each other. Di sad pwede mag-contest ang babae ug laki nga equal ta. Kay doon na gyoy mga gikinahanglan ang matag usa. And this is the design of God aron ta magtinabangay. Nakaroon kung doon ay mga pag-antos, sama ni San Pablo sa unang pagbasa, nag-antos, gipriso, gipasakitan, gi-misunderstood sa mga taong iyang gihigugma. Kay ang kanimanggong mga apostoles sama ni Kristo o kaming mga pari, ang among asawa mao ang simbahan, ang katawhan. Doon ay panahon nga ang among asawa nga mao ang katawhan mupaantos namo. Parehagod sa ninyo mga bana, kisa mang banaha dinhi nga wa gyud kasuway nga nag-antos sa inyong asawa ta sa kamot. Da kitaan yung tinuod. Unya kamo sa mga asawa, kinsa man sa ninyo dinhi nga moingon gyud pader wa jud ko nag-antos akong bana. Ta sa kamot. Bisag kausa lang. Oh, mao na. Pero ang kanang mao mga pag-antos matag adlaw, matag semana or kausas usa ka tuig nga makasinati tag pag-antos, igo ba nang rason nga moingon ta tungod kay daghan na kay kog pag-antos, this marriage, this union is dead already, is hopeless already, is a cadaver of relationship. Igo ba na nga moingon ta ana? Dili. Matud pang San Pablo diri, pagmaisog, pagmalig-on sa pagpadayon kay ang matud pa niya apan wala ko kini ikaulaw bisagi priso na siya sungod sa pagsangyaw sa maayong balita kay nakaila ako sa akong gisaligan og siguro ako nga siya ra ang makaamping sa iyang gipiyal kanako
the love of preaching the gospel hangtod niadtong adlaw nga lipayon tas Ginoo didto sa langit. Muna diri sa atong ebanghelyo gibutang dinhi nga dunay 5 ka o 7 ka managsuong lalaki nakapangasawa og usa ka babae, nangamatay ang 7 hastang babae wa silay anak. Karon kinsa man siyang asawa, gibutang ni Hesus nga gihimo ni Hesus nga okasyon pagtudlo nato nga kini di ay married life, kining married love nga atong gipractice din his kalibutan kutob ra ginis kamatayon. Kadtong kamagwangan nga lalaki pagkamatay wa na siya ay married life, human na niya karon na pangasawa ang babae sa manghod na lalaki, namatay sad, wa na sad sila marriage. Klaro kaayo nga kining kami niyoon kutob ra gid ni dinhis kalibutan, inig kamatay wa na siya. Sige, lingi imong tupad ing na dili na ta minyo didto sa langit, ing na di na ta didto minyo. Unsa naman ta didto? Matud pa ni Kristo, muratag mga anghel, mga managsuon, di na ta magkinahanglan anang gitawag og marital love. Ang atong love dito is love of friendship, love as siblings, managsuon, igsuon ra ta dito. Ikaw niya pa diron sa may kapuslanan aning kaning atong minyo dinhi. Ang kapuslanan dinhi mao ang paghimo nato murag testing ground, agianan aron ta mahimong angayan nga makasud og langit. Mo nang do natay tulo ka gi-recognize nga state of life, agianan padong ta malangit. Unsa man, married life, ordained life, or consecrated life para sa mga madre, mga pare, or kanang gitawag na tog single blessedness. Wa ka nagminyo sa bisan unsang rason, wa sa ka mag-consecrated life, pero nipuyo kag tarong nga kinabuhi hangtod ka mamatay. So 3 state of life nga pwede nato pilion. Nya musubay ganita anig sugod, ayaw pagtakli-takli, og life. Aron panalitan day mo ato day kag norte. Nya magsige na sige, ay ari lang day ko sa south, nga balik na sad ka, igabot nimo dito sa Maynaga, ay adto lang day ko sa Bugo, balik na sad ka nga rin sa north. Igabot nimo og sugod, moingon na sad ka, ay di lang day adto lang day ko sa south. Sige kag balik-balik, musangko ka. Ha? Uy. Mao na focus, pili og kinabuhi, isignal, butangi og moment to make final decision. Mao na inig kasal dinhi sa simbahan, final decision na until death for this kind of state of life. Ayaw na pagtan-aw og laing kinabuhi. Tutok diha kay naa diha ang Ginoo mukuyog nimo sa imong journey until the end. Hangtod maabot ka sa pultahan sa langit. Kanus aman maabot sa pultahan sa langit ang minyo kung mamatay. Abli day ng pultahan. Naminyo ka nga buutang bana, naminyo ka nga buutan nga asawa. Kinsa man ang buutan nga bana o buutan nga asawa, kanang nakaabot gyud nga namatay sila nga minyo lang gyapon sa the same person nga ilang giminyoan. Along the way magkadagma-dagma, litsi-litsi ang kinabuhi. Magtinabangay lang yun, magtinabangay sama sa mga kana mga hikers, kana mga trailers,
magtinabangay ra gyud na sila, mahog ang usa, bunloto nila, pasakyo na sad, daga na sad, nagkapangus-pangus ilang tambalan, daga na sad, igabot na gyud nila sa ilang target nga lugar, moingon din sila, yes, we made it. Pero daghang pangos. Di ba? Part na siya sa thrill in marriage. Kami sang mga pari, mga madre, kanus aman sad mi makaingon nga pari ug madre gyud mi, faithful gyud mi hangtod ngadto sa katapusan, nga makasuod gyud mi langit kung mga matay mi nga pari lang gihapon. Along the way, magkasamad-samad, magkaligas-ligas, magkasayop-sayop, pero doon na gitay pamaagi aron mabalik ra kita sa atong track field. O sana, track, the right track, no? Mabalik ra kita. Parehas na sasakyanan, mahog dito sa ubos, bunloto na sad og crane, ibutang na sa diri, ayohon, daga na sa karsada. Tingali na ata diha mo invest o kung sa may gibuhat sa simbahan, wa ng divorce. Ang atos ang family code, present family code karon, wa sad ng divorce. Unsa may atong solusyon sa very, very difficult situation sa kinabuhi sa minyo. First, declaration of nullity. In short, kanang annulment. Declaration of nullity nga ang marriage nila i-prove sa simbahan nga why nahitabo nga marriage from the beginning, kay before and during marriage dunay impediment, dunay babag, dunay invalidating situation sama sa deceit, pangilad, psychological incapacity, daghan kay mga manifestations. O kana mo file ka og declaration of nullity, kadugay man na pader, ayaw lang sa dali-dali kay di man ingon anak kasayon sudlon ang langit, di ba? Yung mga among mga imianing kaming mga canon lawyers, ngano man inig-file ninyo declaration of nullity, kami may mag-process ana, wa man may hapit mga pahuway na, di pay busy pa sa among pagka-giatiman nga pastoral care, sama nako din nya busy pa sa pagbasa ng inyong mga kaso, nya maghimo dayon mo na malangan-langan gyud, ay lang dali-dali Ikaduha, kining gitawag og legal separation. Kadtong dili pa jud kaayo guba, di pa kayaw na ata ana, mualaw ta ana legal separation. Di na mo magtipon og puyo, di na mo mupuyog the same roof, pero dili gubon ang inyong bond of marriage. Ngano man kay calling off lang usa, di lang usa sila buwagon niya, basin pa ma-reconcile puhon. Ana, legal separation, dili day na igo na kay na pero ang divorce lahi. Ang divorce, ang present situation mo itan-aon, di na to i-regard ang past, valid ba ni or voidable ba ni nga marriage, di na mo importante unsay present situation. So kung ikaw misuka ka dinhis atong balay, nya katulo na nimo gibuhat nga hubog ka, nya musuka ka, ako'y makalimpyo sa imong suka, isip imong bana or isip imong asawa, this is too much for me, torture na ni nako, divorce na ta. O mo na siya basihan, ana ba? Mura ba nag-eskwela ka, singkahan kas maestra, transfer ko sa laing eskwelahan, divorce na ta, inana kasayon mo na masayon ang divorce. Sayon-sayon no nato pagsud ang langit niya unsay gibasihan ang present situation. Pero kining na nag-file og divorce bill, kaning ato mga lawmakers, most of them, if not all of them, also desiring to have a permanent life in marriage. Gani ang uban ani nila, dugay-dugay na gyud sa ilang married life. Di sila gustong mabungkag kay magunsa na lang ang among mga anak. No. Pero nya, mopirma dayon sila sa divorce bill. Parehas sa danang abortion bill. O, na naman aron, kita na malang sa iwa din duha na malang kanasod kunong waan ang divorce bill. Kita og ang
Vatican City o sa abortion. Gamay na lang kay mga nasod nga way abortion. Pero kasagaran anang nag-abortion, ni pirma anang abortion bill ng mga lawmakers nato, mga legislators, di na sila gustong i-abort. Lingi ay mong tupad, gusto kang i-abort? Sige. Gusto kang i-abort? Dili, oy. Magpasalamat kitang natao ta, pero mo pirma ta og bill pag-abort sa umaabot nga kinabuhi nga diha sa taniagi. Ang atong giagian nga nakaagi na ta ato nang babagan tungod sa atong kahakog. Kadaw, welcome new life. Welcome sufferings in married life. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, kanimo o Ginoo akong gitan-aw ang akong mga mata. Tutok sa Ginoo. Naa siya'y solusyon beyond our expectation and our capacity to discover. Pangutan alang ang Ginoo. Daghan kay tagdagko nga mga problema nga masulbad lang pinaagis pagsunod sa Ginoo in a humble way. Munang niingon si San Pablo, ayaw yung kaulaw sa pagsunod nako. Liguna ang imong pagtuo, giingnan niya si Timoteo. Liguna gyud. Ayaw kaulaw kay ako sad nagantos kog maayo ani, uwaw man unta pero di ko mauwaw. Kay kahibaw ko ang sangkuan ani langit. Mas nindot man kuning magantos ta mga igsoon nga nakahibaw tag asa ni padong ang atong pagantos. Kung mutan-aw ta Ginoo, mutan-aw tas Ginoo, mutan-aw ta ni Kristo, ang ato yung makita ang langit. Bahala naglisod basta malangit. Ana man na. Kana bitang magtan-aw ka mo adto kag Amerika, pasayuhon kag adtos embassy, paproduson kag mga documents para makasecure, makapasar ka sa imong visa. Hala gyud, kaadlawon pa to anak ka didto. Unsa may imong gitan-aw, maka-visa lang unta ko. Ana. Di ka mahadlok magantos, di ka mahadlok nga mawagtangan ka ng pahuway. Bahala na ganig mabaligya pa ng tanan imong yuta, mabiyaan na nimong imong anak, mabiyaan na nimo imong bana o imong asawa kay nagtan-aw ka nga tuay working visa nga maghatag nako og kalipay puhon kung makasuod lang ko aning maong lugar. Mausad na ang langit. Nya kini nga makasakit nato sa kinabuhi, sa minyo, sa pari, sa madre, sa single blessedness, part ni siya to make us qualified. Ayaw pagpaisi-isi, muadto ra di kag embassy, magpanighawak-hinighawak ra ka didto, inigtawag sa imo nga, wa ka diha, inigabot nimo, moingon ni ka, gitawag na ako ngan, ni ako, diin man di ka, ning snacks pa ko, di, oy, why snack kay, hala, hapit na ko tawaga, why snack, bahala, gakutoy ng tiyan, kay inigtawag, kinahanglan na ako, kay kunwa ka ni, forfeit na, antos gyud, antos sa magpalit og slot. O kanilang atong pag-anto sige baligya aning slot. Unsa may gitan-aw nako, mahurot ra ginigbayad ang tanang bayronon. Malipay ra gining atong mga contractors kay mga gilipay na rabatas atong contractors ni barog ng kumbinto, functional na unya karon elevator na lay atong gihimo. Ang atong mga contractors dagko pakitag bayronon nila pero nagpahimos na tas ilang gibuhat. Di lagi dita kahatag bisa ginagmay nga magtampo-tampo tang tanan nga wa magbuhat ani, wa ta magtrabaho diha. Kadakong kalipay sa ato mga contractors ana. Gilipay na ta nila. Mausa na ang Ginoo. Gilipay na tas Ginoo, ang ato na lang to respond. Muna ako di gyud ko mauwaw nga magsigig baligyag slot. Antoson ko gyud ni. Pero nabiya gibunga atong pag-antos, halinan man gyud ta. O tanawa o ang atong SBF dag pila na may halin nato ron niabot nag 24,221 ka slots, naapay 35,779 slots available, tag 500 pesos per slot. Naasad ni 16 slot challenge, 8,000
per challenge. Nakadawat na sa tag 50 ka 16 slot challenge. So, pakpakan na to. Congratulations. Antoson tani. Ang ato sa mga contractors, thanks be to God, nag-anto sila. Ilang gid trabaho, padayon, hangtod yun mahimo na yung presentable and functional ang atong mga structures. Pero ang ila daong bayad, atong gihatag, agad-agad ragis atong matigom. Pero kung kitang tanan, mubuhat na ani, muantos ta, hatag lagok, tag one slot. Wala, humanda yun eh. Ang ato sang Mother Mary's Healing and Deliverance, para ni sa ato sang mga contractors, kay gihuman naman sa nila dito ang project, pero napatay bayronon dito sa Capilinia de Fatima sa San Remigio. Ang atong halin as of yesterday niabot na sa 1,711, na apay 4,289 ka slots na available, tag 1,000 pesos per slot. So kitang doon ay 1,000, mupalit lang tag 1 slot gikan karon hangtod sa June 13, the second apparition of Mama Mary dito sa Fatima, hoping makadawat ta sa iyang healing and deliverance. Kamong nakapalit na, okay na. Pero kamong wap akapalit, daghan pa man gid mong wap akapalit nga nakabati aning atong wali, gikan karon hangtod June 13. Pero kamong nakapalit na sad, o mopalit pa gyud mog usab, kita mopalit tag usab, di wa may overdose ana. Mas daghan tag opportunity to be with God. Pero makahimo ra ta ani mga igsoon kun motan-aw ta sa Ginoo. Ang atong mga mata di nato itan-aw sa nagpungasi nga mga balod, kung dili itan-aw sa Ginoo. Sa dihang ang mga apostoles hapit na malunod, naglakaw si Kristo ibabaw sa tubig. Si Pedro miingon, palakta ko diha nimo. Nilakaw si Pedro kadiyot pag ingos Ginoo ngari. Pero sa dihang nitan-aw siya didto nas mga balod ug sa hangin, wa na siya mutan-aw ni Kristo, naunlod si Pedro. Ningon na sad siya, Ginoo, tabang ako. Gigunitan siya sa Ginoo niya, ningon siya, asa mang imong pagtuo. Pasabot, nganong nausab man ang imong focus, wan amang kamutan-aw nako, naunlod noon ka. Look at these people karon nga nagpromote aning divorce, kining abortion, na nga unlod na ta morally and emotionally. Munang nisakag maayo karon sa kalibutan ang cases of depressions and suicide. Mubo na kaitag kalipay, dali kaitang magpakamatay tungod kay wa na ta magtan-aw sa Ginoo, nagtan-aw na lang ta sa mga panghitabo sa atong kinabuhi as if wa nay Ginoo. There is another level which is heaven. Nya dito sa langit, ayaw na napag-hunahunaan ng minyuay. Atong hunahunaon ang kalipay nga di na magkinahanglan og kaminyoon, ang kalipay nga Diyos nun. Manindog na ta kadtong mga gustong malipay. Mga igsoon, mag-ampo kita uban sa kinasingkasing nga pagpaubos ngadto sa atong langitnong Amahan nga naghatag sa tanang butang. Muingon kita, Amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Nga ang simbahan, mapadayunong muwali sa maayong balita sa kabanhawan ug sa umaabot nga kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga dinhi sa atong matag-adlaw nga pagpuyo, madala nato ang kahayag sa paglaom, ngadto kanila nga nagpuyo diha sa kangitngit ug sa kawalay paglaom, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga Kristohanon sa tanang dapit, kinasingkasing nga mubuhat sa ilang mga buluhaton, tungod kay sila mga anak man sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga masakiton ug sila nga nanag-antos, makatagamtam sa makaalim nga presensya ni Kristo diha sa ilang kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo.
Amahan, pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangamaog paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansal ug laing-laing hinabang, ug alang sa tanang mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga nangamatay, makasulod na sa langit, ug sila nga nagbangutan, tungod sa ilang pagkawala, pinaagi sa pagkabanhaw ni Jesus, magmalaumon ug mahupay diha sa ilang kagulanan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Langito namong amahan, dawata ang amo mga pagampo, nagituboy namo dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Langit no namong amahan, among igasa, ang kang Kristong kinabuhi, habiling bayat, ning imong mga binuhat, bayat sa mong kasaypanan, dawahata imua nga among kaluwasan, dawahata imua nga among kaluwasan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Mapuangoron nga Dios, bubuhi sa imong panalangin kining mga gasa ug lig-una kami diha sa pagtuo nga gimatuod ni San Bonifacio pinaagis pag-ula sa iyang dugo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay ang imong santos nga martir si San Bonifacio sa pagsunod sa panig-ingna ni Kristo mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga naglig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan, daygon ang kaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kabi nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Bonifacio ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan lang nga anaa sa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian. Karon
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kaimo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios, Nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. You satisfy the hungry heart with gift of finest wheat. Come, give to us, O saving Lord, the bread of life to eat. As when the shepherd calls his sheep, they know and heed his voice. So when you call your family, Lord, we follow and rejoice. You satisfy the hungry heart with gift of finest wheat. Come, give to us, O saving Lord, the bread of life to eat. With joyful lips we sing to you our praise and gratitude, that you should count us worthy, Lord, to share this heavenly food. Magampo kita. O Ginoo, kining misteryo nga among gikalawat, maghatag unta kanamo niadtong kalig-on sa kalag nga midasig kang San Bonifacio imong martir
sa pagpabilin nga matinumanon nimong alagad o sa pagkamauno mananaog diha sa kasakit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang balaang kinabuhi or langit nung kinabuhi. Apan mahitabo ra ni kun ato gyud nga barugan ang atong gipanumpaan sa Ginoo hangtod sa kamatayon. Salamat sa nagsigi og sunod sa Ginoo og namalit na tog slots. Padayon tagpamalit SBF dag 500 pesos para sa atong kumbento, sa atong MMHD para sa kapilinya tag 1,000 pesos per slot. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Ang mahal mo nga panalangin, amo nakaharon. Mahimo sa kining lungsod, sa paghalad o pagdawat, sa pinilhon mong lawas ug dugo. Puna kami o Ginoo sa kada